Ako si Lily Amistad, nagpuyo sa Liburan, Carcar, Cebu. Ako ang mupahayag kanino ma, kaninyo mahitungod sa Ginoo nga usa ka buhi gayud ang akong natagamtaman kaniya. Nagpangga nako, nagadiman nako, bisan unsay akong ikinahanglan, anaa gyud siya gyud. Kay tungod niini nining tanan sa ako ang bisan uba nga kinabuhi, gikan pa sa akong pagkabata nga naminyo nya, gikan sa akong ginikanan nga pinangga kay ko sa akong mga igsuon, nangga kay ko, napunta jud ko sa akong bana nga pagkaminyo na nako nga batan-on kay ko, nakatagamtam jud ko usa ka pag-antos nga hilabihan jud ka kasakit nga wa na ko matagamtami sa kanang pamilya pa ko nga usa ko ka kamangurang pinangga ko sa akong ginikanan. Diri sa ako ang bana, natagamtaman jud nako ang tanan jud nga pagsakit nga kulatado, kanang pero medyo ko dagdaugon ug napunta jud ko ni anang tanan for how many years hangtod karon nga tiguang nako, nag-antos jud ko. Pero ako gyud na lang, ako gyud ning giantos tungod kay ana man ang Ginoo. Tungod niini, wala pa ang Ginoo, dili unta ko maabot karong pangidaruna nga ako nagsalig na lang jud ko sa Ginoo, sa Holy Spirit nga mo maghatag kanakong giya unsay ako ang tanan, kay pwede jud tong lisura nga akong kaminyoon diha. Natagamtaman ang kaway kaon, wala tanan, kay gibiyaan ko kong bana, gidugdaog ko. Pero akong na ako ang gipuy-an jud nga tungod sa akong mga anak nga dili magkatabwaag nya makakaon jud sila. Ako na lang yung gi wala gyud ko mubuwag kay mag-broken family man mi ang akong pamilya nya. Wa ko mubuwag kay para ang akong mga anak maka-eskwela po, kay di mo ko ka-afford sa gastuan sa eskwelahan kung ako mo lakaw ko. Mo nang akong pahinumdum yun sa akong mga kaigsuonan nga naka pa, minaw karon nga og naa gani mo mga anak nga dagdaugon mo sa inyong bana, nag-adyo tangag-tangaga jud na ninyo inyong mga anak, kay someday karon ako natagamtaman nga sa akong katigwangon ang ako yung mga anak mo ni suporta nako. Kay og wala pa to, og ako pa tong bibiyaan ang akong mga anak nga ako nag, nag naningkamot lang ko nga ako ako rang usa nga mulakaw ko kay mangita ko maayo nga kanang mo papuyo nako, mupuyo na lang unta ko sa kong pag-umangkon sa Manila. Naa man si EJ nga dali diri day, kanang sakay-sakay ra ka sa auto, pero wala jud nako kaning biyae ang akong pamilya kay tungod sa ako ang paghigugma sa akong mga anak. Nga karon magpasalamat jud kog dako nga kanang sa akong sitwasyon nga wala jud ko panggaas akong mga anak, tungod kay ako nakaila jud ko nga ang Dios usa ka buhi, usa gid sa kabuhi nga nagpangga nako. Diin ang akong bana, wala gyud ko kasandig sa iyang dughan. Nay kanta nga ningon nga, "Ginoo, o Ginoo, ang pa ako, pasandiga ako sa dughan mo. Gimingaw ako sa gugma mo, ang pa ako, Diyos ko, lipaya ko." Ang kalipay nga gikan sa Ginoo dili ka balik sa api. Pwede yung ninduta nga ang Ginoo mo di mohaksay sa kinabuhi. Karon nangalampos na gyud ang akong mga anak, nanay mga trabaho ug sila gani mo nagsuporta kanako, kanamong magtiayon nga naa pa man jud na akong bana nang naa lang nako mi sa amo at sa wa na may mga trabaho. Ang nagbuhi namo ang among mga anak nga wa jud ko mubiya bisan nag-antos ko, kay bawo man ko nga ang Ginoo nagpaluyo jud ni anang tanan, nag-support jud sa tanan namong panginahanglan. Ang Dios usa ka buhi gyud. Salamat kaayo, mga Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord.